to the beach. Woohoo! With our kiddos. Maogi hapon. Sisi kayo. Good morning. Good morning. Ate pa ni... Ay, nitago man akong anak. Alright mga bay. Amo ay pakita ang dalan padung sa... Muna siya mga abay, padong ni sa dagat. Muling hirit sa tag-init mga abay. Kaya ting eskwela na sad sa mga bata. Magkuha na sad taan ni, magsineryoso na sad ta. seryoso sa live na po daan. Ano yung mga post mga... Padong may dagat mga abay, pero bukit pa ang wagian. Isa pa may kauras ko. 1 hour and a half. 1 hour and a half. Morning. Mao na siya mga abay nga mao ni si Baysay ang akong mamikang guwapa. Diri sa South Ay mga Carolina. bay. Mao na siya mga abay, Nag-uwi na sa ang tropang Bisaya. Ang among ang duha na ko ka mga abay to sa likod, ka drive si Bay Mikay. Mao na siya ambot sa dili magud makita ipakita sa kanila. Na sila dito mga bay. Mauna sila nagsunod na mo. Time check. 7:59. Sayo sa kupuntagan, nalakaw ang mga laagan. Agad kayo mga bay. Mani huling girit na mo sa taginit. On the way to Federal Construction mga bay. Na po nga. Presuhan. Sa mga abay, maghinay-hinay kita mga abay. Kaya nay, ako kay presuhan. Di pa dyan ko tatawas. Daghan kayong kuryente mga bay. Manawa mga abay, ang issue niya na presuhan diri sa Canada. Sa South Carolina. Andros? Hindi daw mo. Opo, tanan na. Start from here mga abay, ikan dito dito. Kana nga sa iya mga abay mo. Kanang tagiya gyud ano kay ang presuhan nga area kay kanang wala man siya mga balay-balay niya. Ang unahan ang kapilas ka building para sa ya mga preso diri mga abay, mao mamunit og basura. Mao nang limpyo kayo mga abay. Ang among palibot diri mga abay, wala jud siya yung mga basura kay ay makita ang mga basura. Kanang ang mga preso, maoy kanang dito moy ilang moy pinuhatan nila. Trabaho nila no? Moy lang trabaho kay government. Yan lang po ang mga abay. Kaya nga linis-linis dito kasi walang mga ano All green. kung maglabay sa kagbasura diri mga abay is 1,000 fine. So it's worth of 50,000 pesos sa Pinas. Maglabay ka isa ka kanang Plastic. plastic nga basura, $1,000 na mga abay. So careful kay ta diri mga abay, no? Well, Tara mga abay. Kana mga pine tree. Pine tree gina siya. Pero mag-vlog mo mga mga abay, kaya na mga abay. Ikaw mo na na. Oo na na. Oh, dili pa. Nasa part na ko. Ay, kanang church. Sige, pakita niya naman ninyo mga abay. Okay? Hi. Na, kung kira ka na pag-napsa na. Pag-nap sa mo, hi. Federal ko, ano mga abay? Ado liha mga abay. Mao na siya mga abay. Naku ka na siya mga abay. Ika dito mga abay, ang to there. Kita niyo ang building na to, ako pa siya mga ganun. Higit, makalukso mga abay kaya ang kuryente. Punta sa ataw eh. Kung trespassing kayo mga abay, higit siya po hindi ka mga ganang mo. Malapas ka na, ipong. Sil. Shell niya siya, shell. Ah. Naman yung pinang. Tara mga abay, mao na siya ang dako kay naprisuhan diha. Ano siya mga abay. Ay, nag-exercise sa gawas. Nag-aerobic. Okay mga bay, mga bay. Mga army mga bay, ano kani sila? Nakita sila sa ako. Kita bugo sa kuan my loves. Sa may maning ba? Dagan sila. Ikaw na may mga bay, same kuan naghapon. Simview gihapon Simview mga gihapon, mga abay. Bukid nga pata. Mura lang na siya kuan, awa. Kagubatan, ito na siya. Pakita niya namang bridge mga bay ha ba? Ano daw? Saan lang ako? 39 minutes na lang.
na dong. Georgetown na mga bay. Almost. Excuse me. Hi. Where you going? Asa man ka paingon? Ha? To the beach? Dagat ka? Kampat man yung mga Bingyo. Bingyo, isang lusing. Musta ka diha bay? Oras siya po. Excited to the dagat? Very excited. Me too. First time na ako this year mga bay. Siya kay second time around. Georgetown na siya. George. Baho-baho na mga bay, George. Mabaw ng dagat. Mabaw ng fish na mga yes. Welcome to Georgetown, South Georgetown. Carolina. Georgetown mga bay. Ang pinaka-the best niyan, Georgetown. Oh yeah, No? you can buy all you can of fish, seafood. Kuhan pa. 1 point. Ay, mugagi pa kag town. Red car, yung red. Gusto ko yung red. Gusto ko yung sport car. Yung red. Red. Shit, Tara. hindi naman yung yata kung kita Tara mga bay, si bay ni Kay. Dagsad sila dito. Bantag pakita na akong kuna. You love so Pakita ko. Ano yung mga tuan mga bay? 1.1 Palayo pa na. mile. 24 minutes to go pa, my loves. Oh. Tugnaw masad ko. Itugnaw sad ko. Ay, salamat nawa si Haring Araw. Nagpasalamat. I told you, it's cloudy today. Not kanang Pero dili siya mauwan gid. Oh. Pero at least natin landong jud. Na kayo okay? Ako ipakita ang Georgetown. Mao ni sa mga bay. Swift. Ayaw swift. Same. Pero big ko ano siya mga bay, big town. Georgetown. Ito taga dire Goros George. Habi. Alay. Tara Georgetown Marketplace. Ano siya mga bay? Georgetown Seafoods. No, 0.3 miles. 0.3 miles. Ini kanta. Oh, diri ka ni. Diri ka mo kuan. Diri, mao ni siya my loves. Oh, dili ni mo. May ka ng gamay. Mo gani? Mao na. Mga bay, ni maho ng dagat. Ocean deep. Nakakanta uy. Oh, straight ramen. Makuyaw ko jud. Kani ba karag kay siya ay. Lawa. Yawa na ko ato niya may love. Kana ba bauna? Cellphone pa siya. Mao di ay. Diha mi ato nagstay mga bay. Dahil kay Bimot, dira may love say. Dira ka dira? Tara. Dito nga side. Oh, abi na, diha man ako atbang kami. Tara mga bay. Wakamau River. Fishing boat. Oh, dili day no? Wow. Bisagon sa na mga bay, mao na siya ang Mactan Bridge. Oh. Welcome to Mactan Bridge. Wow, look at that mga bay. Oh, dagat na dito siya mga bay. Mactan Bridge. Wala may love, mauna ni. Almost there. Dere mi, dito may sa Bimot dito dool ra. So nakakuha na to kay Bray lang yung siya sa kanang beach. Oh. Sa dagat no, nakasipsip ko. Nawa mga bay. Tanawa mga bay. Kawang clouds. Yan na ako. Ari lang kay mo ano sila malipong no. Tanawang clouds. Nay shark diha ay. Pinauntol. Kwento may transition. Pinauntol. Hello. Dodong, we almost. Dagat na dodong. Almost there na dodong. You go swim? Kanta man. Okay mga bye, see you in the dagat. Saan punta sa view sa clouds? Gamit. Nanami Police Islands mga bye. Ito siya yung mga rintahan. Tara, welcome to Police Plantation Country Club, mga yayamanin. Yayamanin doon. Dito nga lamit ng mga bye. Kami kay mga para kami mga middle class kami mga pa, hindi kami upper class. Mga yayamanin doon. Middle East,
5.2 miles na lang madam. Hell yeah. Wala mga bay. Guys. Basta tak pula. Oh, straight ra. Kalimot ko na. Straight ra niya ka ng left. Kita mo left man. Dili ra, straight ra ni. Ah, sige. One naman dahil GPS no, imong ko ano? 4.8 miles. Bingaw kay mga bay, yung klase naman good. Diha dito ay pudlayon. Dito man talaga to sa. Oh, kuha na to. Mulapas ba ta sa Hampton Inn? Dili na. Mulapas. Through the fire. Ikaw pa kayo mong driver, oh. Driver pa na wala ipay. Mag-drive ta diri bay kung di ka mag-drive di ka kalakaw bay. Dito kalaag mga bay, white taxi mga. Tara. 4 miles na lang. Probably 6 miles. 6 miles. Ang gugma ko kanina. Lamig na siya mga. Naidagang mga seafood sa restaurant din mga bay. Lami siya mga abay, ang apat. Nakapat lang kay 2,000 man sad ang taga-tao mga abay. Hanggang may makaon mo kung dali ka busog. Oh, kailangan dako kag sa tagpitan. Nako kag bahawan. Bahawan, kuyawa gyud ni. Dako kag bahawan. Dapat mga abay dako kag kanang sa tawag kanang sakuhan. Oh, unsa tayo ba? Bahawan. Bahawan ako sakuhan na gyud kay kailangan Dako gyud kag- kag sakuhan. Dako kag labakaras tiyan ba man kabanday ka ng baka. Dako kay go. Labakarat ay. Yay, girl. Ni, like that down. I like the car. Look. Yung Car. Can I ride? Kidding me? Itom to mga bay. Maganda na pag isa ilang ko. Yung mga abay. Mana ni siya ang downtown. Oh, dili pa ni. Oh, downtown na ni Manus. Ay, may bili na downtown. Oh, mana ni. Oh, dili pa ni mga part. Puto. Ano yun? Kang part? Part. Wala utot. Okay, I can check here. Partira ni sa kuan. Part. Part. Utot Dapat yun. ko sa una part ang aldan. Ah, kanang part ang ginagawa. Part and gun. Nakainom dito. Mapit maurot ni Dodong yan to. Good. Ginagyaw-yaw na sarap. Chiyan. Kainan na mga besh. Wala. 2.8 miles. I don't know. I know this place. Ah, doon na na? Okay. Ako magkuan ko. Mandaway na mi sa dagat yun mga bay. We'll see you in the dagat. Daran mga bay, mga kidos na mo. Apit na tayo, day. Guys, Daghan kayo restaurant mga bay. Tara. Wait, pa. Uy. Iwan ko ato iyang kuanda. Kanang muli ko ba? Yan namin sa palusan. Okay, kung na Okay na magkuan jud. Yung ka mga bay.